Makasaysayan ang natala kagahapon Abril 28, 2025 sa Davao City Bypass Construction Project human sa Ceremonial Tunnel Breakthrough sa 2.3 kilometro nga Northbound Tunnel sa Barangay Waan, Davao City. Ang seremonya gipangunahan sa DPWH kuyog ang mga opisyal sa Japan ug Japan International Cooperation Agency kun JICA. Ang 2.3 kilometro nga twin tube tunnel usa sa mga highlight sa 45.5 kilometer nga 4-lane bypass road nga naglangkob sa rota sa Barangay Sirawan sa Turil, Davao City padulong sa Barangay JP Laurel, Panabo City sa Davao del Norte. Sumala sa DPWH, dili lamang kini malampuson sa engineering apan usa ka lakang paingon sa mas konektado ug progresibo nga bagong Pilipinas, ilawom sa Build Better More agenda sa kasamtangang administrasyon. Gipasalamatan sa DPWH ang gobyerno sa Japan sa padayon niini nga suporta ug teknikal nga kahibalo tinguha sa 45.5 kilometro nga Davao City bypass nga makunhuran ang travel time gikan Davao City hangtod sa Panabo City gikan sa kapin oras paingon sa 49 minutos nga makatabang sa pagpalambo sa Davao Region. Ang proyekto gipaabot nga makapadali sa transportasyon, makapadasig sa negosyo ug makapalambo sa turismo sa tibok Davao Region ug Mindanao nga konkretong lakang padulong sa bagong Pilipinas. Ugaling mahingpit, makonsidera kining pinakataas nga road mountain tunnel sa Pilipinas. Sa tuig 2028, target mahuman ang tibok proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.